Ang atong tema sa atong kapistahan mao gyud ang Santiago Apostol giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Sa kinabuhi ni Santiago, igsuon man niya si Juan, San Juan sad na ebanghelista, mga anak ni sila ni Zebedeo, nga nasa ni sila mama. Nya matud pa sa atong ebanghelyo, ang mama mo'y nihangyo ni Jesus, pero gihangyo gud to sa duha ka managsuon, nagpalaban ba? Ana nga sila yung duha maoy tagaag priority ni Jesus didto sa langit nga molingkod sa tuo ug sa walang kilid ni Jesus didto sa iyang trono nga gitawag og position of honor. Ganahan gid mo ana no. Mabitan ang mga eskwela ta na gina mga honor, bisag dili honor tauran ginanyo ribbon usahay or medal. Ang mga estudyante ba para gyud madasig kinaagyoy honor. Lingay mong tupad na natauran kag medal sa una. Nawa, na bright kang kay kanira bang mo graduate kanang mga graduation naa say mga taong sige na mga estudyante siging sakag kanaog sa stage gabitay na mga medal diri pero nasa uban namuha na lang kamot og pamakpak wa gyud kategory ka nabilong lang sila sa clapping committee no. Og mo na akong role sa una grade 1 hangtod ko grade 6 clapping committee. Pero pagka grade 6 na ako na honor, ano ba man ko ma-honor, natauran ko ribbon ang title Carpenter of the Year. Mao na nga ingon si Jesus, okay. Gusto man ka mo, makainom ba mo sa kupa nga akong pagaimnan, pasabot ang kasakit ug ang kamatayon nga iyang pagadawaton. Ingon din sila, oo, makahimo. Muna sa atong logo diha na anang word nga pusomos. Ang meaning ana niya, oo, makahimo. Yes, we can. Pusomos. Lingiyay mong tupad, ina pusomos ka? Pusumos? Oh, musimos. Dili ko. Basig mo na yung meaning ng musimos. Dili ko. Pusumos, okay ko. Kamo, og ingnon tamo, makahimo ba mo pagpalit og padayon sa raffle tickets? Unsay tubag? Musimos, pusumos. Moingon gani ka, wa may kwarta pa dir, musimos ka. Di ba naman na sa drama sa una? Nganong namili ka ng mga musimos. Di ba naman ano? Mga patay gutom. Ana ba? O ito pa, mga pobre, way kwarta. Pero pusumos, ana kwarta. O na, nga, ningon sila makahimo. Pero gihimo tong okasyon ni Kristo para makat-on sila, makapaminaw, gitudluan. Ug unsa may gitudlo ni Kristo, kining pagpaubos. Matod pa ni Kristo, okay, makahimo gyud mo kay tao man mo, ako tao sad ko. Kamao gyud mo muantos, kamao sad mong magpakamatay, parihasad nako. Pero ang paglingkod sa akong tuo ug sa akong wala dili na akong gahom. Ang amahan ray mo pili ana. Muna ayaw mo pangambisyon na mulingkod sa akong tuo o sa akong wala. Pasabot, ayaw pangambisyon anang honor. Ayaw paningkamot nga nganlan kag honorable. Ana, no? Unsa may paningkamutan, matud pa ni Hesus, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang alagad sa tanan. Kung ikaw mo'y gusto nga ikaw labing taas, kinahanglang maulipon ka sa tanan.
Sakto ba ning prinsipyo ni Kristo o sayo? Tinuod yun. Mapangita mong tao nga kusog kay mo alagad, nya di gyud mo reklamo, magsigig alagad, ug mudagan nag-eleksyon sa atong barangay ba, lungsod ba, o nasod, di na mapildi oy. Kanang kusog kay mo alagad, nya di gyud mangwarta, di gyud mangurakot, dili sama ani karong ato mga leaders pipila nga 40 billion trillions ang kawaton kani sila og di lang gini manikas di na gini kadaog oy. Pero nindot kay sila mga balay, nindot kay sila sakyanan nya honorable na sila kanunay, moagi nagdaan, magwangwang na, dili na mo gusto ma-traffic. Pirmi na silang naa social media, sige na silang panaot sa ilang kontra, impeachment dire, priso dire, kiha dire, kaso dire, ingon ana sila kagamhanan, pero luod kay silang mga naong. Nganuman, kay di man sila alagad sa tanan. Matod pa ni Kristo ang mga gamhanan ni ining kalibutana nagmando sa katawhan. Pero kamo isip mga gamhanan nga alagad sa Dios dili na mao'y pamaagi. Kung gusto mong mahimog yung sikat, gusto mong mahimong higugmaon sa katawhan, pangalagad mo. Gilingay mong tupad. Ning na alagaran tika. Tanawa karon o di ba? Gabi pag misa nato padung prosesyon di masud ang simbahan oy hasta dihas gawas maglisod kag agi purti daghanang tao nya sige jud kog announce una natong misa alas 4 kaadlawon ighuman pluvial parita tanawa karon di ba ang kasagaran nanimba mga dili makita. Ang makita wa dire ang dili makita mao'y naa. Sagdi lang, paghuwat lang mo, kay moabot ra sang panahon nga mabilong tas dili makita. Pero, kitang niya, congratulations. Di ba? Pakpaki imong tupad nga pwede na ka mamatay. Diri sa atong unang pagbasa, gisgutan diri nga silang mga apostoles nagsangyaw sila tungod kay nituo sila. Nya mituo sila tungod kay nakakita sila og nakabati. Pasabot doon na sila'y personal experience with God, with Jesus. Nya kanus aman ta maka personal experience ni Jesus kana gyung mag-antos ta para sa ebanghelyo, para sa mensahe ni Kristo. Matod pa nila diri sa to, gi daog-daog mi, gi panamas-tamasan mi, gi salikway mi, pero wa gid mi matarog. Dili pareha ni Chase Escudero og ni Joey Villanueva. Porting ninduta nila dito sa new majority butangan bitag kasos ombudsman sigihan bitag announce nga hapit na ito hinog na ang kaso nila asos balis pikas mo to nabilong to sila sa barangay Bali-Bali Compostela, Cebu. Kamo dili de mo bali day. Klaro anang naong ninyo. Baligtad, balingbing. Pero si Santiago Apostol, wa naminaw siya. Muna, magkahiusa ra gyud ta mga igsoon, basta ang atong paminawon mao si Kristo, dili ang atong kaugalingon. Paminawa si Kristo, dili ang tao. Si Kristo ra gyud. Muna kamo mga asawa, ayaw na mo paminaw anang inyong bana. Labi na yung magdamgo na, unya magsigigyaw-yaw sa ngan siyang kabit, ayaw paminaw. Paminawa si Kristo nga nag-ingon, imo nang bana. Ka na man ni kabit, Lord, imo nang bana.
Kamo sa mga bana, ayaw mo paminaw ang inyong asawa, sige yaw-yaw, gikas buntag hantod sa gabi. Sige yaw-yaw, ayaw mo paminaw. Paminaw mo ni Kristo nga nag-ingon, higugmaan ang imong asawa. Pagpakamatay alang kaniya. Ayaw pagsigtanaw ng silingan nga magsigi kag ingon kanaon ta Lord, kanaon ta. Kanini ang luod man kini buang-buang ay kanaon ta na. Ayaw na pagkanana, ayaw na pagsigpaminaw sa imong kaugalingon. Kamo sang mga parishioners ay mo paminaw anang inyong kauban sa balay nga magsagiingon ato ning ipausab dinhi pa, ipausab ta ni dinhi ma, palitikog cellphone, palitikog e-bike, ayaw. Palitikog motor, ayaw. Ingna ipalit ta ni og raffle ticket. Ana ha? Dinhi mo paminaw ni Father Siano. Saban? Okay mo ana? Pila na may atong halin karon. Niabot na og 56,820 ka tickets. Pakpak. So, doon na mga 56,800 ka mga tickets nga magkumpetensya karong gabi. O kinsay makadawat sa consolation prize nga 40 ka buok 15,000. Kinsay makadawat sa 8 ka tag third prize nga tag 50,000. Kinsay makadawat sa 5 ka second prize nga tag 100,000. O kinsa ang bugtong mananaog sa 500,000. Nya gusto pa mong moapil ani. Karong adlaw kutob pata alas 7 gabi manawat pata. Niingon ra ba sila ang nauna maulahi, ang naulahi mauna. Suway lang ko no. Suway mauna ba ka? Pero sa among kauban sa una ba? Anang mag kuan mis mga pari mag Christmas party naaman dayon may kanang murag og bingo god nga mubutan ka didto mo donate ka nya ang katong imong gidonate mo sa toy i-premyo kuha ag premyo para raffle ba ana la donate gyud dagan kayo donate dunay usa nga gipugos gyud siya usa ka pare ay ligo ako'y kwarta isa ay hatag lang gud diri god ya pila man imo ka mura mo na siya slot bata na itag 100 nya tagaan kag usa ka coupon ato tag 300 tag 100 lagi to ana unyag mo palit kag daghan sa kagkatong ticket para maapil sa raffles. Ang iyang gipalit usa ka buok wala lagi say kwarta sa kabuok. Sus pagbunot ron iya manangana kadaog sa first prize. Hastang layat-layat kanahan. Nako, naagi mga taong swertiho. No nasa di malasod ganyan siya ni palit og tagsaka. Stab tag 20 ka buok wa gyud kadaog. Nya usa ko anas mga di malason. Wa pa jud ko kasuhayan ang daog. Pero di jud ko mabintahaan sa pagpalit og mga ingonana. Mopalit jud ko kaya nga kung una-una mauman ang pag-donate dili ang pagdaog. Kamo day unsa man inyong gihuna-huna? Unsa? Nawa mo'y batasan. Unsa day inyong gihuna-huna? Ang pagdaog. Nawa mo'y kalainan ni Santiago before. Nindot mahimot ang Santiago after. O kinsa man ni si Santiago after nang ambisyon na nga siya'y mauna og kasunod sa kasakit ni Kristo og nahatag yun niya. Siya'y unang apostol nga naputlas liog isip martir. Ingon gid siya nilampos gyud ko. Pasabot magkontista og kinsay makauna og pangalagad, magkontesta og kinsay unang makapalit, makadonate para sa simbahan o para sa katilingban. Kanindot unta kung mag-contest ng atong mga politicians, labi na ng mga senador karon, mga congressmen, atong presidente, hangtod mga executive departments,
mga appointed, mga cabinet members, mag-contest unta silang pangalagad sa katilingban sa Pilipinas, unsaon pagsulbad ning baha nga wa nay hunong-hunong baha, nga muuwan lang tag 30 minutos, di na maagi ang daghang lugar sa atong nasod. Mag-contest unta silang pangalagad aning mga naa sa hospital, public hospitals nga wa gani ikapalit bisag dextrose. Mag-contest unta silang pangalagad sa paghimog mga classrooms sa atong mga estudyante nga karon labi na ting-uwan unya kadtong na klase anang mga busluton na kay atok nga mga rooms napay mga CR nga nigduol nimo didto murag mahaatras ka, gawas nga gubaon, baho pagyud, clog up pagyud, wa pagyud tubig. Mag-contest unta sila ana pangalagad, dili kay magsigig hipos anang mga malita nga gisudlag kwarta nya maglalis dayon kay padayon pagyud pangawat pagkaluoy nato. Way kahiusahan. Mag-contest unta sila buhat anang mga farm to market roads para ang ato mga farmers dili magkalisod sa ilang produkto. Di ba? Okay. Last na lang lingi sa imong tupad. Ina unhan ti kag palit og raffle ticket karon. Ina unhan ti ka. Oh, ana ha? May hingam sa na imong tupad pagsulo dito. So, mga igsoon, pasalamat ta dinhi sa Compostela, nagkahiusa ta ang atong LGU pinanguluhan sa atong talahorong mayor Jory, naghatag yod og dako kay pagtagad, makita na nato sa atong pagkahiusa, pagtinabangay, og nakita sa nato ang kanindot sa palibot, no? Labi na sa atong maigsoon diha nga katong na nagparking diha nga huot kayo ni offer pagta dinhi simbahan amtay lugar diha sa may Plaza Pilar, diha sila paparkingon, na marking sa diha. Nya napay na marking kang ginagmay, mo na sila mga buangon pa. Pero jutay na lang kaayo. Ang uban nahimo ng Santiago after. Pero napagi mga Santiago before. Pero ginagmay na lang. Ato na silang iampo. Nya padayonon tani. Naglibot-libot sa kong ato gabi, daghan diha ro mga nilabay lang yapog mga basura, pero dili kay daghan. Nagiuban mangita nagyog basurahan, ilag yung ibutang sa basurahan ng ilang mga basura. Kanang ginagmayng labay-labay diha, mauna sila yung mga buangon. Pero at least daghan na ang nanglimpyo sa tong palibot. Diha sa atong mga kalsada diha, mga naninda diha, nanagid sila'y sidewalk, nana sila'y kalakawan sa mga mamalitay, dili gid nila idot-dot nya, ila pa jong limpyuhan. Kabantay mo gabi, ato kita mo diya naman tayo prosesyon man ta gabi, nako pwede na ni sila mga matay kay mga buutan na, di ba? Mo na ni sila mga Santiago after. Nya, unsa may gusto ninyo, before or after? Manindog na ta katong gusto sa after.